Welcome sa atong YouTube channel. Obserbahin ninyo. Diin magtuki-kini sa mga isyong saksak sinag. Welcome ang tanan ninyong mga komento. Cause this is a free zone of our own public opinion. Iwason paghisgot mga bayang ang topic nga naisgutan nato sa miaging episode, no? Katong dito ta sa Maya, sa lungsod sa Bandayan niya karon niya pamanta sa Tuburan. Kunya ang atong destinasyon karon kay adto ta sa sa barangay Malulus, lungsod ni Sabalili. So naglayo pa ta. Kani pa ta sa Tuburan karon napansamtang nga gabiyahe ta. Sa sigon sa kong gisaad atong isgutan kining maong isyu. Nagana sa akong mga episode mga bay nga ako ning naisgutan kini agi og pag-recap lang sa pag-isgot aning kining maong issue sa Mars. Now, ato namang naisgutan bay no ang kuan temperatura ni maong planeta. Nya usa man gud sa hinungdan ani bay gud nganong daghan gyud ang nagka-interest ning maong planeta. Usa ka dakong pangutana mga bay. Nga kining pangutanaha mo'y usa sa hinungdan nga dili lang sa planeta sa atong solar system kundi outside sa atong solar system. Daghang klase sa mga solar system ang nadiskubre, no? Sukat nga kining naimbento ni Edwin Hubble, no? Ang kining na ang Hubble scope. So sukat niya na nagsagunson ang pagdiskubre. Kunya sa ilang mga nadiskubre doon na yung mga wa ko masayop mga 900 kapin ka mga solar system nga naglihok outside na sa atong kaugalingon nga solar system. Apan kini nga to kay lisod magigato nang hinganlan tanan wag kita kasaguan ang mga bay pila ra may natuki na to. So labaw ni anang maong mga solar system na nahisgutan dunay mga kining ilang gipamahayag nga pipila sa mga solar system nini nga ilang nadiskubrihan nga matud pa nila dakong posibilidad nga mabuhi ang tao sa maong mga solar system. Dili hinuon tanan, no? Dili hinuon tanan. So ni ay mga pipila lang no, gamay lang ni atong hisgutan nga dakong tsansa, no? 80 to 90% nga dili lang sa ingon nga kanang mabuhi ang tao nining maong solar system kundi dunay mga ligawas nga mga dagko kay teorya labasin dunay posibilidad nga dunay nagpuyo ning maong solar system kay tungod lagi ni sa dakong pangutana that are we alone in the universe. Kung mika ning maong pangutana nga hangtod karon wala pagitubag. Usa ka pangutana nga dakong tanghaga, usa ka dakong pangutana nga misteryoso sa atong human history. Pero aray ka sa mga sektor sa relihiyon mga bay, moral pwerte na yung siguruha nila, no? Pwerte nilang labihan nilang swituha sa life beyond death, no? A life after death, no? Kung Biblia may pasultihon kay mo lagi na kanang giingon nilang mga anghel kining mga demonyo, no? Gini ilang giingon nga yawa kini Satanas ipuno pa nimong Ginoong tulo ka buok kining Dios Ama, Dios Anak, Dios Espiritu Santo na makita lang nimo sa literal diha sa Biblia. So kana mga bay no mura ilahas ana. Pero kining ato mga bay base sa atong pinubre lang nga pagduki-duki dili ta ingon ana no nga diretso ta nga istorya nya hangpon dayon kun dili gi kuan gini
kanang gituki pag maayo no nya dili lang tutob sa pagtuki, daghang mga kombinasyon sa teory nga atong hagpaton, atong pinsaron maayo. So dili ingon ana bay no, kuan lang mga pangagpas, mga posibilidad. So ingon ana mga bay. So ang mga scientists nga nakadiskubre sa mga solar system nga gawas sa atong solar system, kini siya kuani kumpirmado nga ilag yung nakaplagan, ilang nakita, apan ang wa lang yun nila mahibaw kung doon na ba'y gawas niya ng maong pangutana nga mabuhi bata niya na kung muanha tan niya ng maong solar system. Doon ay mga posibilidad nga doon ay nagpuyo. That is a theory, pero kanang nga theory medyo dol-dol, 80 to 90% gumikan sa laom kayo nga estudyo ani sa mga elemento nga ilang nakitaan nini. Usa sa atong pila ka hisgutan kining gitawag og Gliese 581 nga na-discover niya tong tuig 2005. Kunya ang gilayon ini mga bayhikan sa atong planeta, doon na ni gilayon nga 205 light years. So purting pagkalayuan ini bay no. Unya laing kining atong gisgutan mga bahay, mga dako lang nga posibilidad nga mabuhi ba ang tao or dunay posibilidad nga dunay nagpuyo iining maong planeta. Laing na diskubrehan mga bay niya dong December 5, 2011 kining gitawag og Kepler 22b na dunay gilayon nga 600 light years. So kuan bay no, mura mas dol-dol ni kaysa kining Gliese 581. Mas arang-arang ning Kepler 22b kay ang gilayon 600 light years. Unya ang tuyok sa kuan, ang tuyok sa adlaw ani kay duna ni 292 days ang tuyok sa planeta nga motuyok sa adlaw. Ang ato 365 days man, ang ila 292 days. Pagkabuan sa Abril 2013 nakaplagan sa ning Kepler 62f. Diin doon ay posibilidad nga naay nagpuyo. Nya dako-dako ra man ni gamay sa atong planeta kay doon ay gidak-on nga 1.4% labaw gamay sa atong planeta. So ang ila dito, ang kining planeta mo tuyok sa adlaw sud sa 267 days. Pagkatuig 2014 yadong Abril, na-discover sa ning Kepler 186f. Nya dako sa ning planeta kay ang labaw nini 10% og jutay sa atong planeta. Pero layo lang ni kay 500 light years ang gilayon. Unya mutuyok ni siya sa iyang adlaw sud sa 130 days. So dali ra ang iyang tuig dito bay no. Pagkatuig 2015 na-discover ang Kepler 452b. Magdiin ang kuan na nino ang gidakon sa planeta ni kalimaon ang atong planeta. Unya ang tuyok sa iyang kuan sa mutuyok sa adlaw, mo-travel siya is 385 days. Unya ang gravity ani kaduhaon pilon sa atong gravity. So nindot untaan ning planeta habay no kining Kepler 452b. Kay taas sa bagtuig nga to 365 days man ang ila labaw og 20 kaadlaw. Ya ang gravity kaduha pilon. So pananglitan si pareha ni Michael Jordan nga milayat siya sa gikan sa free throw. Kung adto ni siya dito sa 452b
Kepler 452b di ni siya kahimo dito, no, kay bugat-bugat magrabit. Pagka 2015 laing na discovery kining Kepler 438b, diin ang gilayo na ni 470 light years. Nga dako-dako og jutay, no, dako-dako og jutay. Murag gagukod lang ni sila sa kining Kepler 186f nga dunay 10%, kay ang kani siya labaw og 2%. 12% ang iyang gidak-on og gamay sa atong planeta. Ang aligre mga bay kay kining 2016 na actual man nino nga mao paghuman sa eleksyon atong buwan sa August, na discover ning Proxima B. Nakudakong planeta ha, kay 30% ang labaw niini, ug ang gilayon dunay 4.2 light years, pero galing lang kay ang iyang tuyok sa adlaw dunay 11 ka adlaw, so pagkadali sa iyang tuig bay, no. Doon nila yung termino bay ang Proxima B. Ano, murag ang planet ni ang Proxima B. Ang iyang solar system gitawag og Alpha Centauri. Lain pong na-discover kining Gliese 667cc nga diin dunay gidakon na 23.6 light years. Yang gilayon na ni hapit kaupaton ang atong planeta, dunay gilayon nga 3.8, no, ang iyang gidakon. Lain na discover kining Barnard B na dunay gilayon nga 5 light years, pero ang iyang adlaw ni perding dakuha kalimaon pilon ang atong adlaw, o nya ang maong planeta katulo pilon sa atong planeta. Lain nga na discover kining gitawag og Kepler 62e na diin dunay gidakon nga labaw-labaw sa atong planeta 1.6%. Unya ang tuyok sa iyang kuan nga mutuyok siya sa adlaw dunay 122 days. Unya ang kinini ang gilayon ani niya dunay gilayon nga 11.2 light years. Nya laing nakaplagan kining HD 21749 adunay gilayon nga 52 light years. By the way mga bay, magisgod ganitag light years mga bay, layo dyan kayo, no, perti gining pagkalayo kay ang 1 light year lang daan, no, ang 1 light year lang ang equivalent ana kay baw kag pila 9.46, no, 9.46 trillion kilometer ang equivalent sa 1 light year. So grabe ning layo mga bay. Yan ini nga tong mga nahisgutan, ang labing duol-duol ra gini kining usa ka solar system kining gitawag og Alpha Centauri nga diin gatuyok ning maong planeta kining ginganlan og Proxima B, kay ang gilayon ini 4.2 light years. Mao nay labing duol na solar system sa atong solar system, 4.2 light years. Apan timan nga ang 1 light year equivalent ana 9.46 trillion kilometer. Kung ato ning ingon ani ang pinobre natong paminsar niadtong tuig 2019 na imbento ning kusog kayo nga kining jet fighter, no, nga kusog kayo yang lupad, adunay gikusgon na 3,700 km per hour kining ginganlan og MiG-25. Kuani siya kana nga jet fighter ni sa Russia. Nya pagkasunod tuig 2020 na imbento ning usa ka jet fighter kining gitawag og F-22 Raptor sa US ni, nga dunay gikusgon nga 1,800 miles per hour. Pero wala ra ni bay sa naimbento sa kuano kining sa mga scientist, kining sa mga astronomer nga spacecraft na labihang kusuga 700,000 miles per hour. Sigon sa maong calculation mga bay, matod pa nila nga kining gikusgon sa maong spacecraft nga dunay gikusgon nga 700,000 miles per hour, kung kini mao isakyan gikan sa Earth
padung aning maong labing pinakaduol nga solar system kining planeta nga Proxima B nga nahimutang sa Alpha Centauri nga may gilayon nga 4.2 light years. Moabot ta dito mga bay sud sa 25,000 years. So puwerteng pagkalayo agyod mga bay, no? Pila ra may edad sa tao adton maglisod bang ganita usa gatos mga bay. So kinahanglan nga mo edad ka og 25,000 light years. So mura kini bay, mura lahap kini bay, no? Pero wa man ta masayon bay no og unsa gyud mga bag-o nga mga invention sa mga scientist karon nga wa lang sa nila gipubliko. Apan doon na ko yung mga nadunggan, no, nga laing dunay solusyon nga ilang nakita ani. Kini bang gitawag nila cryogenic preservation. Kini nga tuwa bay kay taas og laom na sa jud kay ning atong isulti ba ato lang ning aron masabtan lang gyud. Pinubrihon ta lang ni sa pasabot ninyo unsa man gyud ning cryogenic preservation. Kining cryogenic preservation parihara ni kusa ka lungon nga naghigda ka, no? Ang gidakon sa imong gigdaan pareha sa lungon, pero ang kinatibuk-an ni pareha bag series kanang bahas bitaw sa series ingon ana ka, pero ang imong higdaan lang mao sa lungon. Nganong ingon ana man sa kadako ba sama sa series kay ang nakapalibot manggod ani kuan ni siya kanang mga protina nga kanabang di kinahanglan sa tao, no? Mga nutrino kining mga unsa pa may kinahanglan sa tao, mga vitamins nga nakapreserve ana nga nagtuyok nga nang ginganlan og cryogenic preservation. So ingnon ta lang kung panalitag gahigda ka diha, kung gahigda ka diha niya pakatulgon ka na nya samtang natuga i-calculate na nga timingon na importante ikan karon umakta ka sud sa 300 years. So kung panlalitan og natuga diha niya makamata ka in 300 years, so sama karon tuiga 2021, so makamata ka ari na sa 2321. Enigmata nimo ikaw ra gihapon na, pero mao ra gihapon ang imong knowledge kung unsa imong naabdan karon. Apan ang enigmata nimo lahi na ang panahon, no, ang imong mamatan, no, naagyapon ka sa Earth, pero that is year 2321 na, no? Butang ta ikaw to si Hitler, no? Gadto butang ta si Hitler natuog ang cryogenic preservation niya. I-calculate na nga makamata siya sa tuig 2021, so makamata si Hitler naa na sa atong panahon. So ingon na mga bay nga ang usa ka tawo nga pasakyon lagi ning ilang spacecraft nga may gikusgo na 700,000 years out, 700,000 miles per hour, nya isakay siya aning cryogenic preservation. Nya ila nang i-calculate nga ang tao makamata sud sa 25,000 years. So gikan sa planet Earth, pagmata niya ng mga tuiga, ang iyang mamataan tuan na siya dito sa Alpha Centauri. Na siya sa mong planeta sa Proxima B. So atakay ba unsay naa dito. So dako na mao lagi na ilang giingon nga dako posibilidad nga doon na lagi ko ni nagtikaw-tikaw niini. So gumikan niya na mga bay murag layo man jud kay ni bisan pag kining pinakaduol nga planeta kini Proxima B nga may gilayon nga 4.2 light years. Layo man jud ni kayo, walay laing kandidato kung ang tao mga ambisyon mupuyo og laing planeta. Ang labing duol ra gyud mao ra gyud ang Mars, no? Kay ang gilayon ani 69.785 kilometer, no, between sa Earth ug sa Mars. Mao nay gilayon ana. So kana ra gyud mo labing duol-duol ug way lain mga bay nga makuan kinini ang paagtan sa tao nga patiha og lifespan ato. So mo ni mga bay nga gituki kini pagmaayo, no, kining Mars. So sigon lagi sa atong gihisgutan gaganina kung temperature lang ang atong hisgutan, pasado ang tao nini, no, kay
na-discoveryhan man gyud ay nga dunay mabuhi sa gibugnaon between sa negative 63 degrees Celsius o sa negative 81 degrees Celsius kay base sa world history na natala na pinakabugnaw sa tibuok kalibutan natala niadtong February 6, 1933 sa Oymyakon sa nasod sa Russia ang negative 67.7 degrees Celsius. Adiin ang namuyo ni base sa census niya ng mga tuiga dunay mga 500 ka population. So wala tay problema ba no sa temperature. Okay kayo no kung butang ta tuon ning Mars. Apan dili lang kana ang problema mga bay. No? Dili lang ang temperature. How about sa iyang atmosphere? No, gining atong atmosphere pila ni ka layer no ang patong-patong ani. No nya labing daghan nga baging nga gikinahanglan sa tao mao kining oxygen. Nya kay sa Mars ra babay murag bad news ni. No? Murag dautan ning balita kay ang oxygen dito 15% ra. So maglisod ani. Ang mas abunda dito sa iyang atmosphere mao ang carbon dioxide. Ug ang gibag-o na ang gidaghan nun is 96%. So patay ang tao ani bay murag mahilo ang tao ani. Dili magsilbi ang tao nining klase sa atmosphere. Galain para bag yung problema kay kumpirmado ra bag yun nga mong planeta ang Mars walay ozone layer as in negative 0. So dako ning problema mga bay no pag-abot sa atmosphere o kita sa temperature pasado ta apat pag-abot sa atmosphere hagbong ta kay gawas nga 96% ang iyang carbon dioxide pero hinuon doon na pa'y pag-asa gamay kay doon naman sa oxygen pero 15% ra lagi pero ang dakong problema kay wa gid siya ozone layer unya lain para bang problema kay ang iyang magnetosphere ni huyang pag-ambot sa mga elemento usa sa gikinahanglan sa tao kining tubig no kining tubig may gikinahanglan pangutan na ani naaba ang Mars ani dunay nakaplagan ni ini apan ang problema lagi kay kuan man siya kanang sulit pa no kining nakaplagan sa North Pole kining polar ice caps nya murag kuan murag gamay-gamay lagi no murag mga 1/4 ra siguro ni so gipangutan na bitaw si Elon Musk ani nga unsaon man niya pagpaagi o gibutang kag inig terraform man nila nayon ning mao nga polar ice caps apan gitubag ni Elon Musk nga ang inyong nakita kuno ang sa ibabaw ra no ang kining sa atmosphere magtan-aw ta mao ra yung nakita pero ang volume ani sa iyang quantity sa maong polar ice cap naa sa ilaw ang gidagan no ani ug bana-bana ani niya mura mga 3/4 yun so base no dunay punto si Elon Musk nining dapita kay usar ba gina sa gikinahanglan nato no bahala na lang magproblema tas bugas basta dili lang ta mawadaan og tubig palihanin din sa moa no nga sus problemahan ning tubig is moa kay may lalagi og naay tangke no para sa uban natong silingan nga dagko kay tangke kay kami diri mga bay makatubig lagi taon mi diri mag-uwan unana ra gyud pero pag abot sa summer una kay tangke nga dako kayo igo-igo nga mahurot na suod sa pila ka buwan nga summer o kaning huwaw nga mobalik ang ting-uwan igo-igo sad nga mahurot ang tubig nakapalit magog tangke kining baril pero nga mo lagi lisod gyud og di gyud sani kaning dili ta kanang mag-budget sa tubig so ang uban dili mga bay kung ang uban taon dili nga walay mga tangke pertigi lisura kay na may tabay sa unahan nga gilayon ni mga usa ka kilometro kapin so kada adlaw maghakot pertigi layua mga bay lisod kay tanan ang tubig diri sa moa nya dira ba pud na magdugay di abdag usa ka buwan mahubas ng tabaya so ang mga tao in town magkabuang og asa manguhag tubig adto dito ang sunod nga barangay sa Clavera mga tulog gid ka barangay ang latason
may lang kung na kay motor. Taas po kay gasolina ba nga magkuhag tubig kada adlaw. So mo nang kinahanglan sa mga tao dili nagitangki kay ang uban lagi tubig lagi dili lagi kaabot diri sa mua. So ingon na mga bay no, importante kayo ang tubig. Ani mo na giingon ni Michokako nga matter pa niya, water is ancient. No? Water is ancient. Tinuod gina mga bay kay kining sinugdanan sa tao, no? Sa evolution. Kung makasulti pa ning tubig, no, wara ba giling usas nakasaksi kining tubig. No? Evaporate siya pag uman. Mubundak naman sang uwan, nya balik na naman sa evaporate, muuwan naman sad. Balik-balik ang cycle ani mga bay, no? Pila na ka mga milyon ka tuig ang nakalabay. Ang tubig maoy labing saksi sa atong kaagi, no? During sa kini atong sa gikan sa primate being sa evolution hangtod sa atong panahon karon. So kung wa ning tubig mga bay, di mo survive ang tao mga bay. So bahin sa mga elemento usa nini ang tubig, no? Ang kaning kuan bay no, kining tubig kuan ni, no, kining mix ni sa duha ka element, no? Hydrogen to volume 2 oxygen. So watay problema, no, kay butan tag sakto gini ang pag-estudyo ni Elon Musk nga lanayon lang ning kining polar ice caps nga naa sa Mars nya mahimo ning tubig, okay kayo. So wala gini ang pangutana lagi kung sao ning ang kaning oxygen nga bubaga niyang volume munipis ning carbon dioxide kanaw ay di lang sa jugo magpatuga-tuga og tubag ana mga bay kay dinos man kita kahibaw ana. Doon na say na-discovery ani mga bay ang mga astronomer nga usa ka klase sa bakterya, no? Usa ka single microbial na related sa kinini ang Acidophilum bacteria. Nya kani ginganlan kanini nila og acid lover. Kini ba no wala ta kay bawo ba no gitun-an na ba ni sa mga astronomer kung kini magamit ba ni nga klase sa bakterya o unsa kay paagi ani. Grabe nyo mga bay, kining maong planeta dugay naman ni siya nga ako ani controversial ning maong isyu ha. No, pag discovery pa lang ni Galileo niya tong tuig 1609 gi kuan na ni, no, daghan kayo ang nagisgot bahin ni ini. Unya dunay gikahibud nga ni gawa sa Mars kaning iyang buwan. Duha ni kabuk ang buwan sa Mars, kining gitawag og Phobos and Deimos. So murag lupig da sa Mars bay no, kay ang iyang buwan dito duha ka buok nya kining ato usara daon ka buok. So kining iyang buwan mga bay nga na-discover niya to nga 1877 buwan sa August. Natinga sila ani kay dunay kanabang linear structures ba sa iyang surface. Niya nakadiskubre ni kini si Giovanni Schiaparelli. Usa ni siya ka kini niyang Italian astronomer. So dunay mga pagduda unsa man ni duna ba kay nagpuyo ani kay mura man gud ang iyang agianan mga bay, mura bag detalyado ba. Pero kani pangagpas lang ni nila o tungod ba kani sa dugay panahon unsa kay naagianan ni wa sad kay ni nako matuhog. No, unsa bay kanang hindi sa damo ingon no nga nay bagyo no. O posible linog ha ang nakaingon ani. So lain pagid mga bay nga murag kuwang gid siguro tingali ni akong pag koy aning isyuha kay nining duha ka buwan nga nagtuyok sa Mars ang wa na to masayri unsa kahay epekto ani sa kuan sa kini ni ang gravitational law pareha ba sa atong kuan ba sa atong planeta ba, di ba? Ang atong buwan doon naman goy partisipasyon sa kausaban sa atong klima labi na gid sa dagat kung makabantay bitaw ka kana bitong takdol ang buwan, di ba? Ang dagat na taob no tungod kay
kung ano ang iyang gravity, ano mura bag gihigo ba usog ang iyang gravity. Gani matod ba sa mga mangingisda na hinay kuno kayo ang kuha sa isda, kung maatol nga taktol sa buwan, kawas nga haya gayo ang buwan unya, kuan kuno kayo agresibo kayo ang mga isda ana. So kini mga bay, wala sa kita kahibawan ni ug unsa bay usa na ni kining duha ka buwan nga nagtuyok sa maong planeta nga Mars, kung unsa ba kay mga kausaban ani, wala pasensya kay no, murag wa ni nako mataligam kung unsay mga kausaban ani kaha, kay wa nako masukod gyud ang iyang pilay gibag-on sa gravity niya iyang tuyok pila gani kadlaw. Ultimo gani iyang tuyok sa pila ka adlaw ang iyang tuyok sa maong planeta, wa gyud nako nataligamaan gyud nako. So mangayo taga pasensya nini mga bay, wa kay nako ni ma-focus. So kining ato mga bay base lang ni sa mga sa mga astronomer nga nagtuon niini gikan sa mga 1960s nga gidiin gipalupad ang mga spacecraft, no? Grabe kadako gasto ani nila mga bay, no? Pila ka mga spacecraft ang gipalupad ani, sama sa Mars Neck 1, Mariner 4, Mariner 6, Mariner 7, kining Mariner 9, kining Mars 5, Viking 1 o kini sang Viking 2, kining Phobos 2. Gani ang Japan ani nag-imbento sad sila, no? Kining gitawag og Nozomi 11, no? Ila sa ning gipalupad dito sa Mars, so gitabangan ni mga bay. Grabe bay, no? Ang Voyager 1 ug Voyager 2 ani murag giagian man ni, pero nakakuha gini sila picture atong September 5, 1977. So kuti ang pagtuon ani mga bay hangtod nga niabot sa punto nga nainteresan ni Elon Musk ang niabot na mata sa atong destinasyon bay, no? So ato lang sa limunungon kadali mga bay, o galuwason lang yata ni sa sunod episode na to. So ato sang aninaw dili karon ang Barangay Malulos dili sa Palili. So uban ni sa ko ninyo mga bay.